Tatlo ka beses nga gintay kang linog ang banwa kang aninii katong tinalikdan nga Martes sa Agosto 9. Suno sa datos sa ginpagwa kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o CONFIVOX, una nga nabatyagan ang magnitude 3.4 nga linog las 9:50 kang aga. Ang ikarwa mo ang magnitude 3.0 las 10:37 kag magnitude 4.7 naman las 10:52 kang aga sa nasabit nga adlaw. Suno kay Engineer Elmer Relota, Science Research Specialist kang FIVOX Antique, 18 kilometros ang nangin kadaluman kang ikatatlo nga linog kag lunsay tectonic ang origin kadya. Negros Fault Line paagto sa aninii ang source kang pagtayag. Posible suno kay Relota nga may energy pa nga nabilin sa idalom, rason kang sunod-sunod nga pag-uyag kang lupa. Mas mayad suno ka na nga maghulag ang tectonic plates sa bisan gamay lang sang sagulpi ang pagtayag parehas ka natabo sa Northern Luzon. Sa report naman kang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o kon PDRRMO, wala tinangin kahalitan o kon damage sa mga kabalayan kag infrastruktura o kon kaswalidad ang among nga linog sa nasambit nga banwa. Para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinerea Chronicle.